Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Belian Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Ati Payungot and Family, Corabel Trading, BP Diliarte Electrical Supply, Sali Marange Etak Etery, Chito and Grace Galang, Joseph Espilita, Chanchin Lam, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Joseph Espilita, Chanchin Lam, Lourdes Catering Services, Rod and Beck Sinedo, Mahaniag Beauty Salon, Dr. Maria Teresa Fortunato, Carmelita Mabini Flowers, Toll 148. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors, offerers, pilgrims, choir members, and all participants of this Holy Mass, and the intentions of Mrs. Rex Lagare, Mrs. Astar Maputul, ug Mrs. Esther Sanchez. Healing, Lilia Asnar, Nathan Tamas Ho, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Susi Padrigano, Florencia Ramasasa, Charlotte D., Joseph Lim, Susana Gabukan, Edie Aya. Blessings and good health, Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada. Pahuleng Dayon, Bienvenido de Tablan, Conceso Goma Cias, Mary Ann Quizon Gregory, Oligario Gabukan Sr., ang mga kalag sa purgatorio ug ang mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai. Kaigunta ang Ginoo sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Kaigunta ang Ginoo sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ubulang adlaw, tutugan ang gitara, iwalano na ang trompeta, Panginoon sa gugma, pasalamatan ta, tutugan ang gitara, iwalano na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausap kayo. Igsoon, labi pa sa igsoon sa nagsimba sa at diha karon sa tasa sa telebisyon, no? Yaunta kini Santos nga magisa magdala og panalangin sa inyong panimalay. Ug kamo nagsimba diha karon, adawat yung panalangin alang kaninyo sa inyong mga anak, of course sa inyong panimalay. Sa mga igsoon sa nato nga nagsimba diha sa mga hospital at mga igsoon nga masakiton, kining healing mass unta maghatag tag kaayuhan sa inyong sa itong mga sakit sa lawas o sa kalag. Mga igsoon, aron maandaw kita pagsaulog ning Santos nga misa atong basulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios, samahan magagahom sa tanan.
kaninyo mga igsoon, nakalapas ako dako yamot. Sa unahuna, sa pulong, sa buhat. Sa lapagbuhat, kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala. Gusto na ngamoyo kang Santa Maria kanunay ulay. Sa mga anghel mga santos, kaninyo mga igsoon, inyong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasiluon ang atong mga sala, lalo ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa mga lahangin. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kadahil sa iyang mga tao din sa yuta. Ginoong Diyos lang itong hari, Diyos Amahan makagagawin sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagadayi kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtungan na sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatan ang pangampuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangon mo, Jesucristo. Ubad sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit.
magampo kita. Magagagaw mong tunhay nga Diyos, dan na kami nganha sa katilingban sa mga nakatagamtam sa kalipang langit noon. Aron madangat na mo ang mapawawsanon, gumikan sa kaligon ni Kristo nga mong magbalantay. Kini among gipangayo pinagi among Iso Kristo imong anak, nga buhig hari ubang kanimo dias kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Gikan sa Perga, miadto sila sa Antioquia, sa Pisidia, ug sa adlaw igpapahulay, misulod sila sa sinagoga ug milingkod didto. Ug didto sa natapos na ang tigom sa sinagoga, gisunod ni Pablo ug ni Bernabe sa daghang mga Hudeo ug mga dili Hudeo nga nakabig ngadto sa tinun-an sa mga Hudeo. Gimaymayan sila sa mga apostoles ug gidasig sa pagpabilin diha sa grasya sa Dios. Sa pagkasunod adlaw igpapahulay, hapit tanang tawo sa lungsod miadto sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Sa pagkakita sa mga Hudeo sa daghang mga tawo, nangasina sila og misupak sa gisulti ni Pablo ug ilang giinsultuhan siya. Apan midugang hinuon ang kaisog ni Pablo ug ni Bernabe ug miingon sila, kinahanglan nga kamo ang unang walihan sa pulong sa Dios. Apan kay gisalikway man ninyo kini ug wala kamo mag-isip sa inyong kaugalingon nga tapos sa kinabuhing dayon. Biyaan kamo namo ug mangadto kami sa mga dili Hudeo, kay kini ang gisugo kanamo sa Ginoo. Gibutang ko ikaw nga kahayag alang sa mga dili Hudeo, aron pinaagi kanimo ang kaluwasan moabot hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Sa pagkadungog diini sa mga dili Hudeo, nalipay sila ug gidayeg nila ang mensahe sa Ginoo ug katong gipili alang sa mga kinabuhing dayon na himong magtutuo. Ug mikaylap ang pulong sa Ginoo sa tanang dapit ni adtong yutaa. Apan gihulhugan sa mga Hudeo ang mga kadagkuan sa syudad ug ang tinamod nga mga babaeng dili Hudeo nga mahadlokon sa Dios aron lutuson nila si Pablo ug si Bernabe ug hinginlan sa ilang dapit. Gitaktak sa mga apostoles ang abog sa ilang mga tiil, batok kanila ug mipadayon sila sa Iconio. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an ug napuno sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panahon. Iting malipayon ang Ginoo, kamong tanang yuta, nagkaring malipayon ang Ginoo. Dul kamo kaniya uban sa masadya nga awit.
Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Tapos niini, nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay ug katawhan, ug nagbarog sila sa tubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbisti silag puti ug nagbitbit og mga palwa. Gitubag ko siya, Sir, nasayod ka kinsa sila, apan ako wala. Ug miingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nilang ilang mga bisti ug gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Busa anaa sila sa atubangan sa trono sa Dios. Ug nag-alagad kaniya diha siyang templo adlaw o gabii. Ug siya nga naglingkod sa trono manalipod kanila. Dili na sila gutumon ug uhawon, ni mag-antos pa sa kainit sa adlaw o sa bisan unsang kainit. Kay ang nating karnero nga anaa sa taliwala sa trono, maoy magbantay ug maggiya kanila ngadto sa tinubdan sang mabuhing tubig ug pahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasal kaninyo. Ang Santos ni Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon, ang ako mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila magsunod kanako. Naghatag ko kanila og kinabuhing dayon. Dili nagayod sila mga matay. Ug walay magkaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga mo'y maghatag nila nga rin kanako, labaw sa tanan. Ug walay magkaagaw kanila gikan sa amahan. Ang akong amahan ug ako usara. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Karon Dominggo ka mga igsoon, gisaulog simbahan ang Good Shepherd Sunday, ang Domingo sa maayong magbalantay. No? Ug may tingali nga karon sang Domingo ha, mag-ampo kita, no? Labi kining mga panginahanglan karon yung mga panahon sa atong simbahan. Pinungod sa ato ang Ginoong magbalantay. Ngayon ta, no, ang umaabot itong eleksyon, limpyo hapsay, mapili nato yun ang tarong ng mga alagad. Ug usab atong iampo ni misa mga igsoon, kinda ko itong problema nga atong ingon nato natagataman karon ang El Nino nga diin daghan sa mga igsoon ito nag-antos awan ay tubig o ang panginabuhi yung taon na miligro na. Let us pray. Ngayon ta ang
si Kristo ang may magbalantay, magagiya ka nato sa saktong desisyon, usab ingon nato, magbantay ka nato, na kita dili malampawag sa katalagman. Takdo diya kaining ebanghelyo karon, no? Sa mga magbalantay. Labi pa muni panahon karon kita nang ginahanglan kita og kanang gitawag tog mga may magbalantay sa atong nasod. Panahon mo sa eleksyon karon. Dindaghang kaayo nga nanginatag mga alagad alang presidente, vice presidente, senador, sa pa congressman, mayor, usa uban pa diha. No? Nga mo alagad sa nasod. Ug ubay-ubay bidyo kaayo gyud, daghan kaayo gyud. Ginitanyag silang pag-alagad. Gani, no? Silang tanan niingon nga sila puros maayong magbalantay. Mabitaw nga kung maminaw ka nila, no? Utaras ng programa, mura bag, ingon to, di na taang yung mabalaka ba? Lali mo na, kung ilang tumano lang mga programa, sus, wan ay pobre, kakaon na tatara mga pobre. No? Wala tayo kahadlukan, kaya wala may mga drug-addict, wala naman drugs. No? Tumano lang nila, tanay ilahang gisaan, sama sa ingon na to, wala yung corruption, no? Wala. Yung ato pa eskwela, librehon magkani. Saptong sa arang kadakang kayo, no? Mag-ingon ka, asus, malambuo na kitang malinaw na kita. Anak ko pangutana, tinuod ka ha. Tingalig, napareha ka itong kitawag itong mga barkada ba, nga usa ka uban lang ingon nga, kuan, mga ligot tas dagat, ako'y bahala na sa baon, sa plite, ako na'y bahala. Kaya sila nang pag-adto na, nakay na sila sa truck, paduong na sila silang lugar nga kaliguanan. Diha nga paninglan na sila plite, ningon ng mga tao, ingon ng mga kauban niya, ato lang pangayuan niya kasi siya may mabangka. Ingon rin siya, ay, nakalinta ba ako pitaka? Ningon rin, oy, pag-sure niya, oy. Pag-sure. Kuyo kay ang mga pangako pa, mga papako up na pangako ba. Tayo pa papareha ito, kitawag ito sa kababae, sa kadalagang ipaglitawahan sa saka ulitaw, ingon, dahil mahalon ti ka yun ay panggaon ti ka, gani akong ihatag ni mo, kung utol akong bituon, akong ihala diha ka ni mo. Ulitaw pa, pagsugod na, pagminyo na, kung sa minitabo, hain naman ito mga pagmahal, pagpangga. Kasakitan naman lang. Wan aman tumana iyang saad. Usa rin saad nga iyang gituman. Iyang gitagaag bituon tungod kay kikulatan man likitag bituon ko bahay. Pura komedya ba? This is something serious. Nga kini ang ngayon itong ampuan yun. Nga mahimutang ang atong nasod sa mga maing kamot yun. Let's pray. Di ini sa joke. Abutan tani sa siguro. Mabitaw nga atong usang Domingo diinan ta mo nga atong yung pilion yun, no? Sigpili na to atong gamiton yun ang konsensya, no? Konsensya ba? Dili kung kinsa siya nga mohatag og kwarta o mohatag og pabor. Konsensya gyud siya. Let us examine our conscience yun. When we vote, gamito to itong konsensya. Usa man ito paggamit din. Ako, no, na-cut-on ko niini, gikan sa kanabitaw mga umpisal ng mga gitawag ito, mga igsuon lay pa ka ng mga gulang-gulang na, inikupisal nila, no, ang ilang gamitong gabayan pag-examine sa ilang konsensya, gamit ang konsensya,
Mao kanang napo kasugo sa Ginoo. Ingin sila, Padre, pasaylo ako sa akong mga sala. Sa unang sugo, sa unang sugo, kuan kog tuo ko gaing Diyos. Ikaduhang sugo, sulti kog po pasipala. Ikatulong sugo, abariro na wa ko kasimba sa adlaw ikuan, no? Ika-upat na sugo, sukol sa ginikanan. Bisan nag-edad na sa 80, sukol lang sa ginikanan. Ilang, no? Sa ika-lima nga sugo, gitawag na ito, nakapatay ko sa pulong lang noon, no? Nakapatay. No? Sa ikaw sugo, wag ko kapanapaw pa pero nakatanaw ko dili og hilas, no? Ilang ikaw masugo nga nangawat ko pero sensiyo na sa bulsa sa kumbana. Ikaw nga sugo, ikapito nga sugo, o walo nga sugo, nangangkos bangga sa isang kataw. Indot nga ba, ilang examination ba, tanaw nga, sa ilang conscience, ilang gigagabayan ang mga napo kasugo sa Dios. Indot biya na. Nga sa imuhang papakisusi kung sa kandidato, ilan ba kang gituman ang napo kasugo sa Dios? Kaya nagtuman gina, gina, o wag gina magtuman, something must be wrong. Something. Gamito to atong konsensya yun. Of course, ang nindot kaayo mao. Atong gamiton nga model yun, nga ito pilion, si Kristo ang may magbalantay. Si Kristo nga puno sa kaluoy o compassion. Unta, kung na ay mga tao nga ana ba, nga maluluyon yun, sa ilang takray ko maluluyon sa makabus o timawa ba, importante kaya na siya. Pero labaw tanan, ayaw yun kalimot sa pag-ampo, call on the Spirit. Because, if you only just call on the Spirit, mutan mo ampo lang juga, ay the Spirit will guide you, yun, will guide you home to God. Call on the Spirit. Unya, Padre, pagkatanan niya, kinsa may butahan ni mo? Sortian ka, doon na ako'y kandidato. Gusto mo ibaw? Mga panyaran ko na ini, doon na ako'y kandidato yun. Kinigibutahin ninyo. Lansar mo niya siya yun. No? Ako yung butahan yun ang may magbalantay. Ang tinuod yung may magbalantay. Of course, we have always to vote for Christ. Yun. I wonder, if you, sa kisay botahan mo, if you don't vote for Christ, sipiat gina, sayop gina imong pagabutar. Kaya sa Ebanghelyo, kung imuhanin basahon, si Kristo mura bisag kanang nilansarsad, no? Nilansarsad, mura bubo kayo ni siya ang Ebanghelyo, pero nakita niyo mo, no? Pagpang ni Jesus ba, no? Nga, ingon siya, sisibingon na, ako mga karnero ko, no? Iya, mga sakop pa, no? Itong sakop niya, kung ingon takan mabutar niya, kato sila nga, basta mamati sa pungpulong, no? No? Unya mo tuo ka nako, unya mo sunod ka nako. Mo siya, if you vote for me, if you care for me, if you follow me, apil ka sa mga partido, mga Panginoon, mao ni akong ihatag nimo, po siya, tagaan, og kinabuhing dayon, eternal life, di na halabuan sa tanang saad, tagaan, no? Po pa niya, dili ka na mamatay. Kinabuhi dili na ka mamatay. Ikatunog yung saan niya, no? Ang may tabo nini, wala na gyud makaagaw kanimo, tikan kaniya. Wa lagi katalagman that can separate you from the Lord. Unya, ikapat niyang saad. Siya, si Kristo, iyang amahan yun. Kanunay, magauban o magabantay kanino. Small kanisaan ni Kristo, if you vote for Christ, mo nag-ingon,
if you care for me, I will take care of you. Mga igsoon, si Kristo ba ano? Daghang paagi nga siya makigistorya ka nato. Usa ka paagi nini nga diin, you listen to the word of the Lord, di lang sa Biblia, di lang din sa itawag nato sa wali, kundi even diha sa kinaiyahan. Mother Earth, for example, no? God speaks to us to Mother Earth. Ingon ni ini no? Pung pa sa inahan nga ato ang gipuy-an da Mother Earth pa. Ingon siya nga kamu akong mga anak kimahal ko kamo. Gipangga ko kamo at timanong gyud ko kamo nako gyud. Gani tagaan ta mo og limpyong hangin para mahanggap ninyo nga kamo mabuhi mo sa inyong gininhawa. Gani kanunay ito mo tagaan og tubig aron inyong kauhaw tagamdaman nyo ang katagbaw diha sa inyong kauhaw. Gani kung paniyatagaan ito mo pagkaon gikan sa abot sa yuta aron kamo mahimsog yun, mahimsog. O tagaan ito mo kapuy-an ng kalibutana, di lang kamo kundi sa inyong mga anak sa maabot nga katuigan sa inyong kinabuhi. Ako ang inyong inahan. I care for you. But, kung pa sa Mother Earth, kung pa niya, I cannot care for you unless you care for me. Kung di ni mo at imanon ang Mother Earth ang kinaiyahan, di siya kaatiman, diha ka nato. Murabag, ang Ginoo nagsungti ito ba? Ang Ginoo nga, gusto kong muluwas ninyong tanan. O di yung kaluwas ninyo kung kamo dili gusto yun maluwas. Is God telling us? Ako nagisutan mga iso, kaya usak na akong problema yun na atong giampo karon ba? O man ang kagitawag to kining kahintang karon nga krisis ba nga atong gianto sa kainit, kawan ay tubig, no? Problema na ang katawhan, no? Karon mga batikod kanay ba? Ang experience ko ni ini gani usa ka adlaw ni ana magmatan ako pagmata dito ko sa garipo lababo kay manghilamos pag abli way tubig nisinggit ko oy tubig way tubig udi ko kapanghilamos una ni misa lang ko way panghilamos pero katong singgit na pamagsuon abi ako rin nagsinggit ni ay mismo di akong parokya o sa ubang mga lugar gani lay pangatos Bukirana ito sa tabunog sa Maghaway ito dapita adunay mga uma dito mas sipa ang singgit tubig tungod kay ang ilang uma ugana ang mga tanong nga matay na o di pa rin na yun di pa rin mas kusog at singgit nga tubig pag yun kagkatungtuan sa bukid daghan nila wan agi tubig nga mainom o ka na importante kay sa ilang kinabuhi. Yan sa kalimpyo kung dili sa ilang kalindon kada adlaw. Kung hibawa ba ka, unsa gilabing lanog ni singgit ni nga lanog tibok kalibutan nga, oy tubig, kinsa gyud ang singgit ni ana. Way lain kuli atong Santo Papa, Pope Francis. Diya siyang encyclical, siyang suwat, diya ka nato. Gitawat do Laudato Si, wala gitaw sa iyang principal ipakita niya, gipaamgutan niya nga pagbantay kamo kay dag ang tubig sa kalibutan nagkanihit ug ang kaukhaw ni kuyanap sa tibuok kalibutan. Naa ang kakulang sa tubig. Nya pagbantay, no? Kaluoy kay tungod kay ang labing nauhaw ang nangataw katong way tubig ug uhaw kaayo ang napiktahan ang mga timawa ug kabus. Kabus. Gani,
Pumapaniya, mahal na kayong tubig. May mga dato, makapalit sila og tubig. Pero ang pobre na gani mapalit og tubig, mga igsuon, mas mahal pa kaysa dato. Ngano? Bawa ka? Tungod kay ang tubig mainom ito sa mga pobre, di man limpyo. Ug mao makainom sila, pero mga sakit sila. Ug kana nahitabo na sa darang suok-suok sa kalibutan. Muna bitaw ang sa Papa nag-ingon nga kinahanglan gyud ta, we should take care of our environment. Harong nga yatimanon sa ta diha sa Mother Earth. Kailangan kita mo save kita sa tubig. Kaya kada tuo na bulawan na siya, kinabuhi na siya kada tuo niya na. Mga itong simbahan, yun, lay pa karong panahon na ba, nanihit kayong tubig? Nagpalagawas yun og Horacio Imperata, pag-ampo, haron nga unta, nga tagaan tag-ulan, no? Tagaan tag-tubig. Unya, maluwas ta ni ining katalagman. Mga igsoon, sa Ebanghelyo, dili lang, no? Ningon ang Ginoo nga ikaw mutuo kaniya, maminaw ka siyang pung, mutuo kaniya, og siya nga may matumay mo balantay. Ang gipun ang Diyos, kung musunod kaniya, no? Musunod, maminaw ka, mutuo kaniya, og musunod kaniya. Nagpasabot ka na mga igsoon, nga di ay, kitang tanan di ay, ha? Kitang tanan gihagit sa Ginoo nga mahimo sang magbalantay. Kasi may magbalantay, kitang musunod diha kaniya, mausad ta ang maayong magbalantay. O kita, mo itong kinahanglan. No? Tingali na atay mga politiko diha, nga ingon to sila magbalantay. Pero sa ang maayong magbalantay, mao ikaw ako. Muna ang kining problema karon nga atong itubang, for example. No? Bisan gani sa kaugmaon sa atong nasod. No? Sa pagpili og mga leaders karon. Kinahanglan kita. Kita gyud mismo ba mahimo gyud magmayon matang magbalantay gyud, bantayan ginato. Ang gining kahimtang sa ito kinaiyahan, no? Sa krisis sa tubig. Kita gyud da may magbalantay. Di pa desno isikataw. Mabitaw nga mabuhat ni by this, ingon ni ini. We should be good shepherd. How? Both yun conscientiously yun, di konsensya. Save water yun. And let us care for each other. Ang Ginoo akong magbalantay, wala na'y magmakulang pagkanako. Amen. Nagatuwa ko sa Dios, Amahan magagagahong sa tanan, bubuhat sa langit at sa yuta. Yesu Kristo yang anak bugtong Ginoo nato. Ipanangko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria nga Birhen. Gisakit sa ni Poncio Pilato. Ilo sa krus sa matay gilubong. Ikunsad sa mga minatay. Italukadlaw na banhaw. Isa ka sa langit. Nagrigo sa tuo sa Dios, Amahan magagagahon sa tanan. Ganito mabalik siya, pagbaho ko sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, gambitan sa mga santos, basiduan sa mga sala, pagkabanal sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Ang Diyos naghatag sa kinabuhing walay katapusan, ngadto ka sa mga karnero nga iyang panon. Pag-ampo kita ngadto sa Amahan, masaligon nga walay makabawi ka nato gikan sa iyang amahanong pag-amuma. Mingon kita, Amahan, dunggang among pangamuyo. Amahan, dunggang among pangamuyo. Alang sa mga pangulo sa atong simbahan, nga mag-alagad sila sa Ginoo diha sa kasadya, ug madasigon silang mangulo sa katawhan. Manghamuyo kita sa Ginoo.
kanila nga nagwali sa pulong sa Dios, nga isangyaw nila ang buhing kamatuoran ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Manghamuyo kita sa Ginoo. Alang kanila nga namati sa pulong sa Dios, nga dawato nila ang gasa sa pagtuo, manghamuyo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among pangamuyo. Alang sa kabanayan sa atong katilingban, nga magtahuray og mag-alagaray sila sa usag-usa, manghamuyo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among pangamuyo. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among pangamuyo. Alang sa mga nangamatay, nga ang maayong magbalantay, magdala kanila ngadto sa buhing tubig, ug magpahid sa tanang luha sa ilang mga mata, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan dunggang among pangamuyo. Magagahom nga Amahan ang tumang pagsalig, kami sa imong panon, mipadangat kanha kanimo sa among mga pangamuyo sa pagtuo, na imo kaming dunggon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa itong Amahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg paghimayan sa iman, alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan.
Itugod ko Ginoo ang kanunay nga pagpalipay, pinagi di mga misteryo sa Pasko, aron ang walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo, mahimo nga tinudan sa mong kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay ug makaron. Santos nga mahan, Diyos utunhay magkagagahon sa tanan. Ang ayong matarong gayon, nga magbalipayon kami pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apalay man gayon, nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kay wala siya muhunong sa paghalad siyang kagulingon tungod kanamo. Ugiya sa mga tubangan, na nalipod kanamo nga walay kuno nga pagpanglaban. Si Kristo ay kahalan nga dili na mamatay. Siya ang kordero nga kanunay buhi wisad gipatay. Ubo sa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang way kuno nga pag-awi. Santo, Santo, Santos na Ginoo, Diyos sa Santos kay Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kinalang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Ipika sumihatag nining ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya og kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag dining ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginom ko mga tanang gikan ni ini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aro ang mga sala mapasaylo. Buhat ta kaniyang paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo, si Kristo, siya mubalik ngahin. Pero paghandong sa kamatayan, pagkabanahon ni Hesus Kristo, naghahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo to kaimo kaming giisip, nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himua kaming nangalawat sa lawas o dugo ni Kristo, mahiusa sa Espiritu Santo. Nung dumigin mong simbahan sa tibok kalibutan, mahimpit kami din sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Inuniyo sa mga igsuong nangamatay, malaom mo nga banhaw sila o ang tanang nangamatay. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan nga makaambit kami sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles sa mga santos, uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan kanimo magkagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami kanimo ginuy mo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami kalinaw ning panahona. Tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, sa kahangturan,
Kristo na ingkas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mo mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanuy manaa kaninyo. Nasa kaninyo. Pakita panag-inig sunay. Sa Diyos, kanagawatan sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka. Kordero sa Diyos, kanagawatan sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka. Kining kordero sa Dios, nagawag tang sa las kalibutan, mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas sa Diyos sa pag-ampay na kunas kinabuhi. Magampo kita, umayo magbalantay, patadinghogi kaming imong panon, ubahimutang diha sa susibanan nga walay katapusan. Kaming mga karnero nga imong gitubos, pinagis bilhong dugo sa imong anak. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Magampo kita alas sa mga igsoon, mga masakiton.
Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus, ay itudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mo gihalad alang sa masakiton. Hinaot ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya, aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo, imong anak. Nga buyog hari ubang kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ito pasalamat, mga igsoon, sa itong regular donors o TV sponsors, no? TV Mass. Atong choir, Guardian Angel Choir. Atong Pilgrims and Offerers, Daughters of Mary Immaculate, Tabunog Chapter. Engineer Norbeck Larua as Regent, no? Catholic Women's League led by Joy Ramirez, Holy Cross Parish. Our Lady of All Nations, Basak Chapter, Fatima Parish. Atiga Family, ug ang tanan nga miapil. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dali niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Till the end of my days, O Lord, I will bless your name, sing your praise, give you thanks all my days. You have made me little less than a God, and have touched my heart with your love. Your dignity and honor, you love me, give me your overall. Marcel! Teres, unsa ni Teres? Nako baligya. Unsa man na siya? Tanawa mo Marcel, oh, nindot kayo na. Tanawa, naaduri kato, thank you for not talking, for not eating, not drinking, not using of cell phone, dressing properly. Unja, ganina Marcel. Danimba mi akong mama dito simbahan. Kita ko sa babae, siksik kayo. Nangutan ako sa kong mama, Mama, unsa day na ya si Nina? Ako alagi alimuot kaayo, iya halagi hayahay kaayo. Unsa day ang gisulob nganong hayahay man? Ingon ako mama, spaghetti. Spaghetti ang gisulob? Oo, Di ingon man ako. mo dito mo sa simbahan? Oo, ingon ako. Di ba mama, spaghetti makaon man na? Unya? Iyang gisinina. Hala Teres, ayaw pagsuon ato Teres. Oy, dito man to sa simbahan kaha nimo makit-i. Oo. Ingon akong mama, dili na pwede isulob sa simbahan ang siksi kanang spaghetti kay makita ang dughan. Ako po Teres noon, apo ko experience na Teres, nagsimba mi si Mami. Unya, Nakakita ko sa babae Teres ba? Dress to yang gisulob Teres, pero nahibong ko diri ra man jud kutob. mubo kayo. Oo niya, nahug iyang paypay. Iyang gikuha pag ana niya Teres, nakita ang yan diri ay. Hello. Pero dress kuno to siya Teres, ang problema lang siya dress Teres kay mubo jud kaayo. Ay, wat tingali to siya kapalit og dako nga palapton. Basin na short siya sa tela. Oo, na short. Ala. Insakto dahil namong senior, ingon ana. Oo. Angayan dili. Angayan siya, Marcel. Katong imong nakita, dili na to angayan kay tiguang naman to. Pero katong akong nakita, angayan to siya gamay. Eh, ingon man akong mama, dili gyud pwede. Bisag inato, bisag matanon, dili pwede Dili gyud magsulob pwede. inato. Dili. Siksi kaayo. Lain ang angayan o angay ba? Diha, angay ba? Angayan, kurabag ito nga. Well, kurag yan. Haong kanin mo na may mapagkagawan. Pero angayan bang isulob, no? Sa lugar. Ang sanina ambot o sa style, no? Bisag di mo sinap taas pagka kay angay mo sa gag. There is a
sanina na ay right time, right place to wear, no? Mo na nga, of course, pero sulti ante ka nga kanagod incidental man na dihang sanina kana siya mo sa og badlong nimo na niya kun dili sa kasabot unsa gitinuod nga isun-og santos nga misa o sa isun-og dito nga isun-og dili sa kasabot ni ana mabisag unsan la isun-og niya lalaing style kung panlitan sa iyang kasing-kasing ang isun-og niya before sa sanina isuloban niya ang iyang kasing-kasing na ha ang dressing inside us nga mo simba ka isulob na kas kasing-kasing nga mahinulusulon no kasing-kasing nga puno sa pagtuo kasing-kasing nga excited ka ang matubang na sa Ginoo kung kini ang imo nang gisulob diha inside you di gina mahitabo gyud nga mo sulob kag sa ina ang di ka angayan maunsa mas spaghetti na unsa ba na whatever it is importante gyud ang disposisyon dire kay mo gawas man gina kung hingo ra yung edit in your heart yung ka I'm going to meet the Lord kung naanda sa mga kasing-kasing excited ka then you will certainly gyud wear your best nga proper. Pero hangtod dili kasabot sila, dili suluban na lang kasing-kasing anang gitawag na itong kasing-kasing may gugmao, may husulon o kanang kasing-kasing nga gitawag excited to meet the Lord. Naglaing style mo gawas gina kay wa makasabot. So kinahanglan gyud mo sud ang bisting ato isulob inside first of all. Ano mo gawas na? Mo gawas na ang wa dito sila nakasabot Marcel. Wala. Atong ipasabot yun, no? Oh. Atong ipasabot. Kani akong gisinina, sakto gid ni Marcel. Sakto na, Marcel, oy. Mama ligi patahi sa akong mama. Sakto na Marcel, ayaw pagsulubog mo bo. Sayang mo pod ang sobra nga tila imong ilabay. Okay. Tiwasan na lang gid ang tila Marcel. Sige, manalaw ba? Thank you.